Your smile is not the first heartbreaker. Your eyes are not the first to cry. I'm not the first to know. There's just no getting over you. I'm hopelessly devoted to you. O, magbinata ko, kanta kita. Mo manigingon sa Ebanghelyo. Pero kining kanta, napapilar ni Olivia Newton-John. Di ba? Hopelessly devoted to you. Na yaning gipa, hinungod siguro sa iyahang inigugma diha sa salida nga Greece, no? Na ang iyang Paris, iyang salida, si John Travolta. Nakakita ko niining bisan og wa ko mag-edad og 70. Kay mao man ni edad ni kamo murag ko sa may edad 70, no? Kita. Mao man ni edad kuno ni Olivia Newton-John nga mipanaw. Namatay na si Olivia Newton-John tungod sa iyang sakit nga metastatic breast cancer. No, so maulan niya ako ng basa karon, no? Aniha niya 30 ka tuig siya nakiglimbasog niining iyang cancer nga ang iyang tuyo nga maka daog unta siya, pero nahimong siyang nagmadaogon, pero nibalik man ang iyang sakit, nagrelapse ya, mao lagi nga namatay nahintahon, no? Ya, ang iyang tambal gani kanang mga cannabis o mga kuan, no? Ya, ang iyang mao nga pakya siguro siya sa pagbuntog nining sakita, no? Ako ning ipasiuna agig kabahin sa ato ang nadungog nga mga pagbasa na sa unang pagbasa si Propeta Ezekiel nagpasidaan sa Huda o sa Israel o gani sa mga katawhan dito sa mga Hudiyo nga gipaingnan siya sa Ginoo, gisugo siya sa Ginoo nga apan ikaw tao ayaw pag masupilon sama kanila, bukha ang imong bakba ug kana ang ihatag ko kanimo. Kay nining mga tawhana di nga iyang gisangyawan dito sa Israel ug sa Huda, di man buot nga magpaulipon sila sa Babylonia. Nya hadlok sila nga patyon sa mga, no, hadlok sila nga karon nga nasakop na sila sa Babylonia, patyon ta ini. Pero mo nang sugo sa Ginoo ngadto kang Ezekiel nga ayaw pag masupilon sama kanila, bukhang imong bakba ug kanang ihatag ko kanimo. Ya, ang hisgot man niini nga si Propeta Ezekiel ningon gyud nga tayo bisang mahimot ang ulipo nila, bisang mapildi sa Babylonia ang Assyria, unya kita masakop na sa Babylonia, sila nang mangulo nato, pabilin kita nga sa Ginoo bisag sila nang mangulo nato. Ginoo gyud ang ato ang pangulo, may labaw kay ang atong luna dili man dinhi kung dili ngadto siyang gingharian. Mao na diha sa Ebanghelyo sab naghisgot sab si Jesucristo sa pagsulod sa gingharian sa langit nga matud pa niya nga sa dihang ang iyang mga apostoles nangutana kaniya kung kinsa man ang labing dako sa gingharian sa langit,
Mao man gini mga bata pa taw na magpadak-anay gud ba. Moingon nga kinsa may mas mga bata, di ba magtandi ay man na sila. Kinsa may mas buutan, mas gwapo, mas dato, ana magtandi ay man gyud mga bata. Apan isulti ni Jesucristo nga hinumdumi kini gawas kung mausab kamo ug mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Kung mao kanang kamatuoran nga ang pagsulod sa gingharian sa langit kinahanglan mga magmapaubsanon ta, dili ta magmasupilon, dili ta magpadako o magpahambog nga ako ang dako, no, ako ang dako. Kay mingon biyang Ginoo nga kinahanglan nga magpaubos sa imong kaugalingon, pas-anon ang iyahang mga ang krus o sama sa usa ka bata nga mudawat sa mga ihatag sa Ginoo, sama niya ng luna, sama niya ng kamatuoran sa gingharian sa langit. Ba maka hinuklog kayo ng mga bata ay nga makaingon nga kanang naay namatay, mga natulog na si mama, o di ba makaingon nga nganong nibalik man si lolo, nagkamay man, di ba? So hanang ingon na ba nga makaingon kitang naagyo nay kinsa may gatudlo nining mga bata, naagyo kamatuoran nga dunay langit, dunay kinabuhi luyon nining kalibutan ug angayng tuhuan ug dili ta sama sa giingon ni Olivia Newton-John, may she rest in peace, na hopelessly devoted to God. We should not be hopeless in our devotion to God, but hopeful. Kaya ngiyang gipahinungdan niya itong kanta, no? Iyang gipahinungdan niya itong kanta kadto mang iyang hinigugma nga sa salida, pero alang kanato ang atog yung gigugma ang Ginoo nya dili hopelessly kundi filled with hope, hopefully, no, hopefully devoted to God. Kaya ato man ang makita sa mga santos bitaw ang debosyon nila sa Ginoo gyud. Mao na to alang kanato nga dunay hugot nga pagtuo sa Ginoo, bisan siguro inikatigulang na nato, no, mahimo man sa tang bata ba, di ba, na makakuan kag Alzheimer din nakamakainomdom, no, pero mao lagi di nakamakainomdom pero di man sa kamulimod sa Ginoo, di ba? Bata wa ko kadungog nga sa ilahang sakit nga Alzheimer ilang gisalikway ang Ginoo, mas mutuo pa sa Ginoo siguro bisang sakit ng Alzheimer, kay makakita krus manguros man nya labi na ang muatiman, no, nga diha ako'y tumiaging bulan, diha ako'y misahan nga bana, iyahang nagibutang siya sa home for the aged, kaya wa na makaila siyang asawa, wa na makaila siyang asawa nya karon iyang gibutang dito sa home for the aged. Kung nga lalakalain, no, ingon siya nga bisag to ato siya sa home for the aged, pader kada adlaw ko mag-communicate, kada adlaw hapit gani kada kuan kay naaman ang online niya. Ingon pa niya nga mas hago pa noon kaysa dirito siya, no, kay saan naman nga di naman makaila niya, di na siya makaatiman
Hindi na siya makaatiman pa kaayo. Kaya naaman siya ibuluhaton dito, anak. No, pero dito, sa home for the aged, no, matiman siya. Nya, kay naamay mga nurse, o nya, ang iya po nga, bisan niyang gibutang dito sa home for the aged ang iyang bana, matod pa niya, di na siya kailat, di na kaila yung bana, pero dedicated gihapon siya sa iyang bana, bisan og tuan na sa home for the aged. No? Muna nga, daghan na bang way bana dirida, no? Ako, sa paisawa, no? Sama sa sulti ni Olivia Newton-John siyang kanta, we should not be hopelessly devoted, but hopefully devoted to God.